Маримин, ang радіо мо. Кінатакмо за засекен мо. Маримин, ang радіо мо. Кінатакмо за офісіна мо. Маримин, ang радіо мо. Кінатакмо за радіо мо. Ang musunod na programa ng debate usa ka dinaya. Ang mga pulong huna-huna na pagkaliwatan sa regumala nilin, pag-inyong lamang ugulay-labot ang mga kawanin ng regumala ng sigihan RMN Illegal. Gala, kumusta? Mayong buntag. Welcome mga kaigsunan sa atong pulumanon at atong kasayuran sa katawan. Inyong lagad sa kahanginan, si Councilor Ariel Parindio Angay. Inyong adlaw ng Lunes, it's 19 ng bulan sa Mayo, tuig 2014. Inyong pagbuntag sa atong mga suking tigpaminaw, may pag-abot ni City Councilor Bayani Ariola. Yan, may buntag. Ay, God, may bundag. Hangat pa tayo. Saka din yung Slits IC. Dinigad lang Lunes yan. May flag raising ceremony. Karong bundag. Yes, unang adlaw sa semana. Unang adlaw sa trabaho sa semana. Na ako yung interview ko niya, God. Sa institution mo nang... mau ba? Oo. Interview ko na ika. Anyway, kini nga programa gitoyo sa atong maabtik na Congressman, Congressman Vicente Bart Belmonte Jr., sa atong Vice Mayor, Vice Mayor Roderick Marzo, sa tanan nga mga konsyali sa Dakbayan, Siligan, sa tumong tinguha yan nga matagan o katinawan ang atong mga daghanan kay nga mga isyo sa Dakbayan, Siligan, sa Sudan, Siligan. Taliwala ni mga daghanan kay nga mga black propaganda nga gipanglabay, gipangakusar dinin sa batok sa atong mga konsyali sa Dakbayan, Siligan, sa atong Vice Mayor, o lakit na usa batok sa atong Congressman, Congressman Vicente Bart Belmonte. Ito may adlaw, may pagpaminaw yan sa atong mga soaking tipaminaw, sa atong mga sidewalk vendors, sa atong mga soaking tipaminaw, Dias Mercado. Kusog ka itong signal sa atong 44 kabarangayan. Yes, sa labinas mga kabukiran bahin karon, no, naminaw din sila o bisan sa mga kababayunan. Mayong pagpanikaisikay karon mga kaigsunan og hinautang Ginoo magapadayon sa paghatag og grasya kanato matag adlaw labi na karong adlaw. Atong sugutan karong butaga yan. Kamayon aning isyu bahin sa atong supplies kuryente dinhi sa tibuok bahin sa Mindanao. Kay daghan kayo ang kuan kanabang nangutana kung unsa nagyud ka stable ang atong supplies kuryente no dinhi sa Iligan. Pero wa man kayta makabati karon nga naay mga kuan no brown out sa mga dinhi pipila no ka mga bail out. Neto nakalabay ang adlaw yan no. Sa diyan nawala ning 200 megawatt sa atong istiyag. Kining istiyag usa ka power plant diha sa Villanueva, Misamis Oriental. Disempowered yapon ni ba? Dili, coal-fired. Coal-fired power plant. No, diha sa kuan, Villanueva, Misamis Oriental. Gani, daghan usay nangutana, taliwala aning kuan, kanangwa na'y bound out, usas mga dako kayong epekto, daghan kaayo ang sa dihang gasigig bound out yan. Apektado kayo nga itong mga negosyante. Of course, of course. Labi na kanang kanang mga kananan, no? Labi na kanang kananan. Ikuhan na sila kay kinsa may ganahan musod o kananan nga init kayo. Kaning atong mga grocery nga mga tindahan nga walay mga generator. Wa na ganahan musulod din na. So usually ang kasagara ra nga mga establishmento nga mukita yan ang mga panahon na katulang yung mga naay mga generator sets na pwede sila magka-operate ni hapon sa ilang negosyo panahon sa mga burnouts unya maka-anha lang yapon ang mga tao kay dili man igang, dili man init ang ilang lugar o dili po da ngiob ang ilang lugar na sudlan sa mga tao na yan ang panahon na sa pagpamalit. Mabitaw nga kuan yan ang uban ng mga lugar no sa Mindanao ang uban tag pito. Ambos kagayan di oro na balik na ba? Mag 5 hours, 3 hours ang burn out. Niyabot din na sila 10 to 12 hours. Ang kagayan di oro. Oo, ang kagayan di oro. So, din sa Iligan, pasalamat gyapon ta nga despite nga
misa kagyod ang atong Renance Corinthian tungod ani nga tong IDPP. And ilan ato karon nga mapalat Power Corporation. Pero maayo man sad kayo no nga ang ILPI in cooperation with NGCP usahay tagaan man gyapon ang ILPI og mas dako-dako nga load in comparison with other utilities sa tibuok Mindanao. Tinuod na yan. Kay gawas ana kay ang kuamagod ang atong peak load demand dinis Iligan moabot ni siya og 37 megawatts. No 30 city, 37 megawatts. Pero sabot kung magdungan ta og open sa atong mga appliances, ang kanang pinakataas gyud kaayo no nga demand is 37 megawatts. Mas malibrad unsang mga oras sa adlaw. Alasay sa gabi, alasay, alas 7, alas 8. Oh, alas 8. Kaya nga mga kuan. Kay moabot naman ang ato mga katawhan. Yes. Oh, magamit naman tag kuryente, marami na tag tuga. Oh, mutan-aw na tag mga television, TV, guban pa. Gamit na tag mga aircon. Oh, magluto na. So naa gyud din na, mudako gyud ang atong load panahon sa nianang panahon ng matawag na to og peak load no manang mga alas 6 sa gabi paingon alas 8 sa gabi. Anyway, naka schedule ta yan no nga atong interview usas mga stakeholders nato. Si Mr. Jojo Borja. Si Jojo Borja nato ma-interview karon, nanawag siya sa atong linya sa telepono nato. Mamaluwag ko na ko yan. Sige, sige. I-kan daw i naka speaker po naman siguro. Okay. Okay. Jo, good morning. May buntag nga nangaigala po sa Igilian. May buntag, Ariel. Yes, Jo. Napod si Councilor Bayani Ariola, akong co-partner din sa atong program. Good morning, Jo. May buntag. Yes. Nanawag mini mo, Jo, purposely, tungod nag-discuss me, usas mga issue na mo kayong buntaga, na nag-discuss me about aning supplies kuryente na to din sa Kantibuk ang Bayan sa Mindanao. Onya sa iyo man tang usa ginas matawag nimo nga advokasya no advocacy kay matawag nato stakeholders mabuka gawas nga minorities kuan ka board of directors kaya sa LPI unya di na po kay direct knowledge ani tanan okay di na statement nga gipagawas si Energy Secretary Jericho Pitilla kabahin aning giangko na niya nga nagkulang yun og supplies kuryente karong panahon na dito sa Luzon. Labi na karong umaabot nga pila kaadlaw gad, murag mga 23 or 24 nga pinakainit na siya nga time dito sa Luzon o dinis Pilipinas. Nya dire sa Mindanao matud pa niya relatively matud pa basta sa tuig 2015 matawag nato nga stable lang atong supplies kuryente karon pang tuig 2015. Unsay reaction nimo ni Mr. Borja? Okay, i-gawas agad ang tinuod na picture sa kapulangon sa Kurinti sa Pilipinas, labi na yun sa Luzon. Yarmitar na ni Jericho Pitilla, Energy, Department of Energy Secretary, na ang Mindanao, maayang pagkabutan ang Mindanao. Kay dili lang na daghan pa ng mga sources sa renewable energy sama sa geothermal o sa hydro na reserba. Kita karon ang kulang na to sa Mindanao, 200 megawatts na lang na na-address na lang sa pagtupot sa mga bagong planta sama sa Stiag o kanikarong hapitan o mahuman ang coal pipe plant na dito po sa Davao o sa Cotabato. Kaming qualified plant niya voltage na 300 megawatts o kaming 200 megawatts na qualified plant sa mga Alcantara. Sa ito pa, sa 2015, doon ka po ikikarger, manubra ang atong power sa Mindanao o bastante na kayo. Karoon lang, mula na kay Planout, sa usa ka pinakaw semana sa usa ka tuig tungod kay usahay mag-shutdown ang Estiag o ang atong usa ka hydroelectric plant nato na sama sa Agua 6. Ang Agua wala unta kita i-brown out sa Mindanao kung wala pa nila i-shutdown ang Agua 6 karon na unta sa 2013 gikan sa Abril sa 2013 hangtod yaging mga bulan
wala nila Pandara Agos 6 hatid ko sa Katuliga kay nanoblad ko din sa Mindanao. Ang ako lang gisaway sa gihimo sa National Power na naman atong 11 kabulan na wala nila gamita ang Agos 6 na naglabay lang sila tubig dito sa dagat. Mawunta katong panahon na pag-repair. Ilang gi-repair at umiyagi ng bulan o kitungan pilot sa STL na pag-maintainan shutdown, unta, wala kitay burn out, unta, nag-iagi at mga sila kasimana, sige kita burn out. It is a question of management, but ang tinawag, wala na kay problema si Mindanao. Kaya ang problema na Luzon. Ang Luzon mo ay nagkulang o kurinti. O basahin mo ang newspaper karoon na lawa sa Daily Star. Philippine Star. Na kay itugay na deklarasyon ni Jericho Patilla na nag-iwan siya na ang problema na Luzon kay ang mga planta ng mga thermal plants. Kanan dito mga planta na ganyan itong krudo. Daan na kayo, mastigulan pa sa iya. Kung sige rin shutdown, musa ang emergency na sitwasyon karon na sa Luzon, wala dito sa Mindanao. Katong nila ba, pasumangin na ang Mindanao, grabe kayo ang sitwasyon, pasumangin lang ito para magpukot sila o mga coal fire plants sa Mindanao na dili magamit sa Mindanao na gamito nila sa Luzon. Kaya dili sa Luzon, ang coal fire plant o magtukot, musupak ang mga tao kaya makadaot ito sa ilang environment. Mao ka na argumento na ito sa Mindanao na dili kita magsuot na magpasigil lang sila o kimo ang mga coal fire plant diha sa Mindanao na dili na ito magamit. Apil pa kita gasto sa pagpadala niya ng kurente dito sa Luzon, pinagi sa atong kanagilan kiplano na submarine cable, ikan sa Sanis Oriental, Pangon, Salite, o Lahos dito sa Luzon. Yo, magpagino tayong balihon kada ato mga hydroelectric plant. Hindi naman kita ano yung mga gamit yana, pero ang tibuhok, Luzon, muapin ang gamit o musamot o kamahal ang atong bayanunos ko rin din. Mr. Bula, putin ka na. Yes, Joe. Sa Kaswagan, isugda na ang 600 megawatt na coal fire plant. Isugda na, ipamotor na ilang mga lubi. Kaya magtupo na yung coal fire plant niya sa Kaswagan o line pa, usa ka 400 megawatt na power plant na coal fire plant sa Mantikaw. Na dili gabong ganiton. Ang problema niya na pag-andar ang mga plantahan, ang pollution niya na diha mabundak sa syudad sa Iligan. Pollution. Pag doon na kita ay katugod sa pagsupat, diha na pagtugod ang mga plantahan, ay dili ka na makaayo para sa ato, dautan para sa atong health, makapamahal sa mayroon ng skurente, dili ka itong mapahimuslan. Na naman, dili ka na itukol sa Luzon o dito pa na gamitin sa Luzon. Kung saan ang marato na 1,000 megawatts na itukol na the coal fire plant na kapanupan naman kita yan ikaroon. Mao ka na ang atong batayan. Kaya kita sa Mindanao, maayaw kayo atong pagkabutan, kaya dili lang kay parato atong kurente, daghang pang-reserva ng mga hydroelectric power plant na dili kita mahugtan o hydropower sa sunod sa kakatos katuig. Kaya naapay 2,000 megawatts na wala pa ma-develop sa Agos Polange River, mga suba sa Agos Polange o sa Agos River. Yes, Joe. Pupiyan ka na po. Ang Luzon, ang ilang quick-tick solution sa Luzon, gusto nila sumahon sa Mindanao, ginagi sa pagpukot sa mga coal fire plant. Sige lang sila pagpahandok sa ato na kita mag-brown out o dili magtukod ng mga planta.
Pero ang tinuod, ilipat-lipat lang kita. Kaya nga yun ang gusto. Na ito ko, kaya ang mga taga-Luzon, mga isuon, mga yapo na ito na. Pero nga naman, dili ito ko sa Luzon. Nga naman, ito ko man sa Mindanao. Baka mahal sa Bayronos, Corinthe, kay Sumbarin Cable pa na. Nga naman, dili naman sa Luzon. Mahal mga yapo. Mas marato pa ino dito, kay dili na mag-Sumbarin Cable dito sa Mindanao, Taiwan, sa Leyte. Mao ka na, musubat ka, huwag kita musubat. Mura kita ka, ibaligya na to, wala na to, ibuha ang ato pagbubiktar sa ato ko, mao niya sa Mindanao. Ingal na, nahinong sa kita, huwag sabto na to, kaming lipat-lipat sa Department of Energy. Ay tukod ang mga coal plant plant diha sa atong tugaran, masigili na to gamiton. Wala pa wala na hiniyat o buta na sa mga planta. Namutol pa man magnalubi. Tingnan na, adyo na to, atong mayor, si Mayor rin siya. Ang tagpunin at pag-usot. Ako po ito, sa lado del norte, kung kami sa amin sa oriental, na dili kita masugot na ganito lang kita kung kasurahan sa pollution ng mga coal fire plant na dili na itong mapahinus lang kay dagon pagigit lusot o makapamahal pagigit sa itong Bayronos Corinthe. Law ka na ako ka, masahari yung newspaper, igawas na yun ang kinuhod na picture o dili kita masugot na kita ganito lang kita o wala dili na itong mapahinus lang o kita na hinoy malaot eh ang pollution sa Mindanao na bida diha sa Ligan na ibundak yun ang tanan mga pollution ang nagduha sa coal fire plant na almost 1,000 megawatts laliman ka man o nakahinunggong mo sa to atong cement plant sa una na buhagin kita sa Kiwalan sa halos Murang Gapag mao ka na may tabo sa Ligan mao ka na may tabo sa Ligan diha yung kita matakaligo diha sa atong mga baybat sa baybayunan, hindi na kita magkalakaw kung hindi kita magmaskara. Ito mo, anong pollution, anong dagko, kayo na coal plant plant na ito po niya. It is very responsible for the government to do that to Mindanao, especially to Ligan City. It will be highly reasonable, it will be highly objectionable if the city officials of Ligan City, Lama del Norte, and Marawi City and Cagayan de Oro and Misamis Oriental to let that pass without opposing it. We must oppose it because opposing it is protecting the future of our people in Mindanao, especially in Ligon City. Mojo, no, Ariel, yes, ang dito pang isyo na dili na ito pasagdan kung ato yun lang panitay pagi ng babaya na ito kailang mga pagtupod ng mga okay, Jo, naipangutan na sa imo si Councilor Ariel. Jo, pananglitan kung dili na mahinayon ang kining coal power plant o coal power plant diha sa may Kauswagan na, no, Lanao del Norte o katong diha sa Misamis Oriental. Yes, mabalik yapon pa nakulang na itong supply sa kuryente sa Mindanao. Dili magkulang. Dili magkulang. Siguro na, ang ating pahingalan nun, is only, ang ating shortage is only 200 megawatts. It is already with address. Magkaong nga ito lang sa Kalibo, dapat yung sinto sa Gitupon, sa Davao, sa Geneva, dapat yung gusto ka 600 megawatt power plant na tukuto tumuro ni Henry ni Ang sa San Miguel Corporation dito sa Southern Davao. So, makao mo na ito ng 2,000 kapos ka kilowatt hour. Hindi nga na ito magalit. Ito nga nga na ito, 200 na, huwag na, huwag na. Ganitong tirani na sa Luzon. Pasura rin ako magkuha niya na. Kung karang mga barangay kapitan, karang mga mayot, ang musugot na pagpunta ng mga planta. Dahil lang ipaligya na itong kaugnao, kung musugot magaling sila. Kung dili kita mo oppose, we have to oppose. Because it is what, for Mindanao, particularly of Ligon City, that will be in between two monster coal-fired plants. Dili na madugay. Yun na lang isunggan ang kakaswagan, mahumang karas di mga tuig. Alam mo, sa limang atoy,
Malakita kita. Umulaon malali kita. Amahaw, kanito kaya akon. Magmuskitiro kita. Kaya hindi kita magmuskitiro sama niyong sitwasyon sa Osaka Coal Fire Plant sa Luzon. Hasta ang pollution, malanghap na to, hasta ang mga solid particles sa mga anyos wala sa coal fire plant, mapil na to gaon. Aha, okay. Jo, yes, malutan na ta, kaming nganong gipush mangyun na, no, sa atong Department of Energy, kaming coal fire plant, din is Mindanao, nga sufficient tamang kaha ang atong supply, meaning, dili nung kay sufficient kay kulang pa manggihapon og 200 megawatts, di ba? Yes, 200 megawatts. So, dagal ka lang katukod. Dagal ang katukod. Sumabar ako, Ariel. Okay. Hello? Yes, yes, Jo. Okay, Jo. Oh, ang mga tao sa Luzon na mo'y nag-inganda niya na dili sila gusto na maugawang gawa na ilang environment o kaya sa Luzon itukod. Okay. Gusto mo sa kita sa Mindanao na mo'y karing sitwasyon? Kita na ay hinungan ng basuraan. Kada kung ada ang Luzon, ay nila ibulat-bulat kada mga planta, dili na na nila ma... dili na na nila manotice ka ng pollution. Pero, dito nila ibutan, kay sila ang nahingan lang. Sama bitawan ng coal fire plant na gitukon sa Sarangani o sa Dabao, dito nila ibutan, nahingan lang ang Dabao man o ang Tumato. Hindi sila magbutan niya sa ato na sufficient na. Kaya nagkulang ang mga dama o kutubatong sa Buanga, nag-brown out na. Pero nagtoko na sila kung mga contact dito para panahon sa nagkulang ang hydro, doon na sila itapak dito sa ilang mga lugar. Kung hindi na kita makapil sa brown out. Okay. Pero sufficient naman na nano man, gamitong kita ato mga yuta para masulbar ang problema dito sa Luzon o sa Visayas, nagbinagyan sa Luzon. Ang atong gusto, kung sa ingal na nun sa Luzon, dito itukod. Kung sa ingal na nun sa Visayas, dito itukod ang coal fire plant. Kung sa atong ingal na nun, dito na itukod sa Mindanao o para sa Mindanao. Nano kita man. Yes, ang resulta, mahal pa yun ang bayroon sa korinta sa Mindanao. Ang resulta, iyalan i-totally privatize sa Mindanao. Hasta ka na ito mga hydroelectric plant, ibaligya ka na sa mga negosyante, kung yun bis barato ang ito bayroon sa korinta, kinakitay hydro sa 11 kabulan sa usa ka tuig, permanente na ginoon mahal. Kay mo apil naman ta iato ta parang i-distribute potog sa Luzon o ang valor sa pag-iya mo ni Ara sovereign cable o mga transmission line tayo sa Luzon apil kita o bayad. Oh, lagi. Jo, nami lang yung concern na isa kay gayon no during our session sa sangguni ang panglungsod si Councilor Anghay adunay gibuhat nga resolution no. Councilor Anghay, pwede ba nimo ma-mention? Yes, Jo. Nagpass mig resolution address sa atong mayor nga i-resign ang contract sa Mapalad Power Corporation IDPP tungod kay nakabiolate ni sa atong terms of preference nga instead nga 15 megawatts ang ihatag for Iligan City, 10 megawatts naman ang ilang gihatag. Unsay reaction nimo ani Jo? Ang violation do ha? Okay? Ang violation do ha? 10 megawatt pag-iatag na ang terms of reference mag-ingon not less than 15 megawatts. Okay? Okay. Ikaduhang violation. Kung basahaw na mo, klaro ang terms of reference mag-ingon na bayaran lang ang karang 10 o 15 megawatts kung gamiton. Kung gamiton. Ang problema, ang kontrata karoon sa IDPP o sa Iligan Light, mas kagdili gamiton, bayaran na ito capacity fee. Klaro kayo ka na violation sa terms of preference. Otherwise, the terms of preference would have said that
illegal line and mapalat power corporation enter into a PSA agreement, power sales agreement. Kada power sales agreement, mao kada ang tunay capacity fee sa Tyrolon. Wala kada sa terms of reference kay ato ang gamutang hana sa usa ka public hearing diha sa San Julian Paglungsod. Ako ay nag-insister na mas ikinsay makadaog sa feeding ala IDPP obligado mo garantiya na walay brownout sa Tinganao, sa Iligan, pinaagi sa paghatag o kurente na dili mo minus sa 15 megawatt kung hingad lalon. Kung gamiton, Byron, kung dili gamiton, pwede ipaligya sa lain. Karoon ang itabo, ang PSA agreement, ang illegal right o ang mapalat o corporation. Sa giaging 11 ka bulan, gikan sa Mayo 9, 2013, hantod sa pinipagbaon at baon out karoon na ginagmay, wala ganita ang planta, wala pandara, pero nakabayad kita ang capacity fee ng mukabat sa 11 kabulan, 56 milyones. Ang mga konsumante sa Iligan, naunta sa terms of reference, dili yung bayad, ipagbayad ang 56 milyones pesos sa 11 kabulan. Mao ka na ang violation sa terms of preference na hingan ng sabton ni Mayor Rehensya para mudasig siya o pagbawi ni Ana IDPP 1, IDPP 2 na mao'y usa kaligon na plateforma at ang pagdagan na tagamayor sa Iligan na bawiyong ngayon niya at meron ay isang nasugot ipaligya. Na ang dabaligya naman gani, kagibaligya man, iya kayong gawin. Bahala na ako sa mga tabo. Karon, nasa iyo ngayon, pagbabawi niya kay ang isang kuya panunusod, nagpas na ang resolusyon na hinganan gawin sa syudad sa Iligan kay wala nagtuman sa terms of preference at itong pagbaligya sa IDPP dito sa grupo sa mga Alcantara. Dili ako makasabot. Aha, kung sa ilumay ni Alcantara, ni ala advisor ni Mel Provincia. Kana si Melchor. Nanong insister yun siya og hatag og rason na dili na mahimo bawiron. Kana si Minchor, wala kana. Hello, Jo. Ulaban sa interes sa Iligan, ito siya galaban sa interes sa Malcantara na gusto mudayon sa ilang gilansya sa usak katuig. Nagabayad ang syudad sa Iligan ang mga konsumante o 56 milyones sa 10 megawatts lang. At yun katububan, e 104 megawatts pala nagibaligya. Ang halin ang gilansya sa Malcantara, hapit mag 600 milyones ka pesos sa 11 kabulan lang. Bayad na ang ilang 86 million na gibayad. Yes, Jo. Ah, gipirma. Ilang ilang gilansya. Yes, Jo. Jo, ah, putin ko na. Dili, mahadlok ang atong syudad na pinagayon ang atong city mayor na who is ill-advised by his advisors. Ill-advised. Dili, kita hingalan ng muritan sa mga Alcantara. Kaya ang mga Alcantara, bad tape ang ilang gihimo, wala sila'y katarugan o pagdesisyon sa korte.
kung mag-iusa lang kita, ubawi niya na, na pinag-iot, wapi lang mayor rin siya, ay Secretary Transnational sa Ligan, ubawi nato ka na plantaha, wala kita'y ingalanon na iripan na kwarta, kato ato nakuha, kulang pa kato, kay ang tanan halin sa plan kataron, na 600 million ang ginansya kada tuig, bayon ka na sa Iligan, sa Sudan sa Iligan, sa mga tao sa Iligan, kay nalangoy ng pag-apagabaligya ng labantaha, it was in bad faith, busa ang mabayad, mao ang mga alkantara sa mga damyos, o tanan mga halin nila, iuli nila sa Sudan sa Iligan na mao'y tinuod at pag-iya ang IDPP 1 o IDPP 2. Dunay ko anjo, dunay statement si Melchor Atisula interview niya nga dili na gyud daw kuno na mabawi sa mayor no sa siyudad sa Iligan ang buton sa mga rason. Unsa imong reaksyon ani? Kada siya kasola, is that qualified to make a conclusion? He is not even a lawyer. I don't know unsa expertise ra ba ah. Pangonsul ba siya abogado? Kinano man dili mabawi usa abogado ra siya? Kinsa advisor? Advisor siguro, abogado siguro ng Alcantara yung advisor. Gagamito lang siya. Mayo unta na kini siya ito sol, ha? Ha? Nangonsulta si Tagsang mga abogado sa Liga na yung volunteer magaling tapan sa pagbawi. At sayo sa niya na. Tanong, nanong isurong magigilan sa'yo ang kayo? Kung sabay ipakao ni Alcisola sa mga Alcantara, at dili na mag-iot siya. Kung sa ba siya, kinsa ba siya? Dili na mag-iot siya sa Iligan. Kinsa ba siya na usugal magtingli sa kaugmaon sa siyudad sa Iligan? Kung sa ato na mangihanyo na si Mayor Inja. Kaya po sa ato nakatabal siya o hambod ka ron. Dato ako na siya pa ang atong mayor sa Iligan. Na ang dalo na niya, bumamati na yung mga advisor na wala yung mga pulos, o mag-woman siya sa sagunang panglusod sa pagbawi ni ilang atong IDPP 1 YDG 2. Pero kayo, walay mo, kung sa may rason, kung sa may malahod, kung sa may nakita niya ang Pisola na issue na dili na hindi na mabawi, na naman, mura man ang iyang gagamiton ay pertiga na. Gani, siya man may nagpirma sa Certificate of Compliance no in behalf sa mayor, meaning address sa Mapalad Power Corporation, aning IDPP. Nahimo ganitong issue kay ang gigitangtang sa mayor, mauman si Atty. Cavili, na igor o mag-inisyal. Ang kininagpirma sa Certificate of Compliance, si Mr. Quezola. Sa declaration na ni Quezola, hello? Yes, Jo. Okay. Sa deklarasyon ng Jan Tosola sa usa ka radio broadcast na klaro kayo, iyang isulti na katong iyang compliance certificate girisin na. Ibawi na kato sa ato pa. Usa may napalakta niya na wala naman ito maaprobahi. Kaya ibawi ba sa mayor, kaya nasayo pa sila. Sa ato pa, usa may problema niya sa ato pa. Doon na gawin ang pagpanagiya sa Alcantara ng Bandaha. Kaya mismo, ang kondisyon sa absolute Hussein, wala matuman kahit wala man makakuha o certificate of compliance ay kalasilar man na Mayor Lin siya. Nakunta may ginawa na na. Kaya kiyon sa mga pagkuha sa kwarta sa banko, kung i-kalasilar na Mayor Lin siya, ang certificate of compliance. Ang banko dinimbuni sa kwarta. Kaya usa ka kondisyon sa absolute of the sale, of deed of sale, was the compliance of certificate. So, if it was rescinded, naano mag-release sa banko? Paano pangatawa na itong banko, naano i-release nila ang halin na naka-escrow na wala man pirmahi ang Certificate of Compliance. Usa ka na, kadakong katingadaan. Yes, Jo.
doon pa kay kana ba matawag nato doon na gyud kay political will ang atong mayor nga mabawi gyud ani jo despite nga doon na nay resolution nga bawi ani gikan sa mga paglungsod imo mo naula jo atong mayor kung gumati ka matanaw ka sa iya grabe ang iyan political will apan doon na siya kakulangon doon na siya kakulangon sa mga legalities okay. Kung nagsalig siya, anang iya mga advisor na mga abogado, na advisor niya na abogado na kinuot, pero abogado ni Alcantara. Mao ka na ang advisor ni Alquizola. Si Alquizola, usap ang advisor na din ito kita abogado. So, doon kaya ito ngayon na din siya makakitindi sa interes sa katawhan kay kapamati man siya ni mga palpak na mga advisor. Klaro na kayo na palpak at mga advisor. Kusa, atong iagi mga simana, ipanotara na ito ang mayor point lang. Kung sa bagay barugaran mo, mawihon ba di mo ang IPP1, IPP2 o din eh. Ikan sa iyo mga baba, ayaw na ikan sa baba ni Wilson ang Gisola. Kaya iyo mga advisor. Kay, kung mag-sider ka at bawi, whether mapawi na ito o dili, pero ako kang ipagarantiya na mapawi ka na ito. Mas kanta o dikila pagbawi, maninguha ganyan siya sa pagbawi. Kay na siya armas na klaro, kanang armas na imun niya na atik na armas na iyang holster walay kusin. Kung sa babay mas likon pa, sa resolusyon na gipasa sa sangbudyan talong iso. Wala huwag ka na. Resolusyon ka na. Higanan tumano niya. Isip po sa kamayor. Mayor sa Sudan sa Iligan City. Jo, sa imong pangutana. Ito ba yung reaksyon? Sa iyang isa sa ito ba? Sa daw? It is about time that he should come out and make a statement. Ako, usa ka supporter niya, hantot ka ron. Ako sa ganyan. Na ayaw na po kalipod, ana ang Gisola. Kaya wala ka na yung polos, advisor niyo mo, ikaw mismo, kaya ikaw ang mayor sa Iligan, hindi si Gisola. We want to hear it straight from you, straight from the horse's mouth, kung sa imong himoon, dito ka ba mo labang sa mga interes sa mga Alcantara, kung siya sa interes sa mga taga Iligan City, siyudad sa Iligan City. Simple as that. Simple arithmetic kayo. Dili na kita magsumbingi-sumbingi pa, kimaukin niyo, kimaukin na. Dili kita, sige lang kita, may pag-meeting-meeting o nagpunga atong suti na atong putiktahan ng interes sa Iligan. Kasi, ang pinakadakong isyo. Kaya huwag mo kanyang pasagdang niyo rin siya, sama na. Daya mong itaituan ang sunod sa Iligan. Akong nadunggan, no? Sa atong nadunggan, Dinis Kangina, ingon ka nga, during the time sa kampanya pa, ang concern gyud ni Colonel Regencia nga karon mao nay mayor sa Dakbayan sa Iligan mao gyud ang pagbawi ni anang pagbaligya sa IDPP. So unsa man kahay hinungdan nga mura og diduso naman siya kaayo karon og hilom naman lang siya nga murag okay na ang pagbaligya ni ana. Buta ini sa atayan nato siya but pila nakadnaw kaning akong agit sa iya na musulti na lang siya na ang iyang baruganan ang pagpapitan sa interes ng Alcantara. Kaya kung iya ka na isulti, ako, usa ako, mabila ka niya. Kung mangita kong pagi, nakada siya, kalitangon ang pagkamayon sa Iligan. Kaya sugol na kayo kita mo. Kita liya, kita sa Manila. Muray atong ihimu din eh para pagpigitan pagi na mabawi ka na planta. Pila na kasimana, pila na kabulan, kunya niya kay Mayor, na dili mo liho, na sinaan na kadaan ang mga pimintang ihatag ka niya. So I am telling the Mayor to once and for all, protect the people of Iligan by initiating the getting back of IPP1 and IPP2. Otherwise, utuhan ako ang relationship mo siya. I'm sorry I have to say that. Yes, kasabot kami. I say it in a very strong manner. If only, please,
to remind the mayor of Iligan to do his job because mao ka na ang atong pataporma o mao ka na atong mapaniwa kita o sinugdanan. Ayaw na yung taong pamati ang imong mga advisor na wala yung mga pulos. Okay. Yes, Jo. Kasabot kami ana, Jo. No, Gami, ikaw mismo nagsuporta sa ating mayor, no, si Colonel Rienzi at that time because you believe nagtuo ka na mo ginay plataforma niya. Mm. Di ba? Mm. So, salamat kay Jo. Wala gintay oras. Any final statement, Jo, no, karong buntaga? Daghang kinamina na ito karong buntaga. Any final statement? Anyo ang mayor sa Iligan na muklaro na siya dili sa magpasilipod anang iyang mga advisor na ang mga pangilang tao nila dili mayo para sa kugmaon sa Iligan. Hmm. Atong anyo na atong mayor kay karon sa pagkakaroon ako pa siyang mayor. Hmm. O dili ko gusto mausikan ang atong higayon na magbalik ang kadasig o ang ekonomiya sa Iligan pinaagi sa palpawi ara IPTV1 at IPTV2. Dili siya mulaban dito sa mga interes sa mga tao na wala mag-una-una sa interes sa mga katawan sa Iligan. Ingal lang kay siya, mayor sa Iligan, awa siyang ibutaran. Iya na gayong imuon ang dapat niyang himuon na ito siya mulaban sa mga tao na nagbutar sa iya sa pagkamayo sa Iligan hasta katong wala makabutar. Kay siya karon mo'y mayor sa tibok Iligan kato na mawatar sa iya o wala mawatar sa iya. Nadinagin sa ako, kita na nagtaban sa paghimo niya mayor sa Iligan, ingan lang, ilang tumanon ang iya mga saad kay wala ka naman ang mga pasi mga saad, dili hunta siya mahimong mayor sa Iligan. Kaya salamat, tumahipuntag sa inyo. Yeah. Salamat okay. Kayo. Salamat kayo. Salamat kayo, no? Si Mr. Jojo Bora, mga kaigsunan, atong na-interview. Grabe ang statement. Strong kayo ang statement. Strong kayo ang statement niya. In a way, dagan may namatin ang advisor. Isang pa, ang mga nasa opisina sa mayor karon siguro, na Minaw karon, no? Ayok mapabot ni sa kang mayor Hinsya o ka, kung nakadungog mas meron siya, basic busy pa karon sa flag ceremony, Brad. Pero, sa pagkahagit. Dagan kinaminaw natin yan. Sabi na sa city mayor's office. Kaya ba ang ginarecord yun na nila? Of course. Strong kayong statement. Sa atong kuan sa ni Jojo Bora sa mga stakeholder nato sa ILPI tapos sa power industry sa Dakbayan Siligan gani matupad niya nga siya nagtuo siya may suporta sa atong mayor sa kang Colonel Rinja tungod kayo sa saad sa kung ako'y mapili nga mayor dahil sa Iligan bawion nato ang IPP 1 nanto daw gituman ha sa sanggunan ng paglungsod ihatagan sa otoridad na ito mo nini so ang bula na nakaroon sa mayor kung natin oras yan sanahan lang sa itong station manager kayo mga lagad sa kanginan City Councilor Ariel Parinio Angay o City Councilor Bayani Ariola salamat maimbuntag Iligan God bless Iligan.